Kaya na ning kinabuhi ay. Gusto ko lang hikot na ako sa akong liog. Napatay malasa man ako bisag asa ko maabot gyud eh. Pero wala na, di ko mo surrender. Kabalo kong naa gyud swerte nga moabot sa kuha, paabot-abot lang ko. Ako ra gyud paboran gyapon ko sa panahon, madugay. Tanawon, gutom na ko, asa ko paingon na ni ron. Kasi kawatonon, mga awat pa, sakpan permente. Dahil laro nga lataan ni kalimunan diri. Basig makita patag grasya, basig kaluy at karo adlaw. Ay, kini kastadan jud kay diri bay. Mangga. Pansit kanton. Sana all. Sa may nasa kong bulsa bay. Sa man ni? Chuk. Ah, nadada mo chuk. Ay, ana. Ay, mukaon ka. Go, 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 go. Iskot malasa po ni pag-ani na ko dre nakasugat magug amang ani. Para may siko ni pagkauna. Ay, sige yo, dero dondre. Oh, na. Oh shit. Lakaw na. Mura gid mo ni Jesus eh. Buwang ka bitaw. So may kulang ni pansit kanton, mangga, pan. May labot nito. Tubig. Kalimot kong tubig ba. Nang ice water na ko dito. Kaya nga eh. Tanawa lagi na, gapon kay buinas na kay. Daw sa, daw, magkaon man eh. Daw, pansit kanto no. Oh. Sana all. Lalo mangga. Napay pan. Wow. Tilan. Ingnan. Giingnan na ako sarili nga nagay buinas ug gyapon gyud. Unsa man taon ta oy. Bata nga buhitan, di ta mo surrender na unsa naman taon ka oy. Pagkura na lagi gyapon sa panahon lagi. Sana all. Ah, alame na lang yun sa grasya. Ay, thank you, thank you. Oh. Hindi na ko mangga ko tilawan na unsa man tahan eh. No, grabe ka gilo ko nun. Katamis. Uy, ito man isa. Puti lagi. Ito, take ko nga puti. No? Eh, sok na ini. Apin na eh. Abi ng pagkaon na. Bruh. Ay, sulbad. Kapuya layuas gi kuha do sutir oy patan layuas ang binlan ani. May gani nakuha na nako. Adto bro to basin kanon tong iro. Sarap ng paan. Bon. Anga ka. Ako amo na magkaon ay mo ba kaon? Ano ba akong gilabay na? Labay nabay gilabay di buhang lamig ha. Abi man ako ko itang iyagon. Ang tilang gamay ro po na akong gikaon po. Ah, grabe malasa gid oy. Anga ka. Nagtanom ni ka murag kag irong way tag iya. Balik ka dire kay baliw ko na liong nimo. Malas pa lang gid ani. Grabe basa pa lang ginalaw ko kasutin. Unsa ba ka diha? Abi abi, dugay mo kaon lang.